og niining kagabion makaigsunan. Ato mong tanawon kung unsay mahitabo, kung si Kristo mo'y atong kauban, Christ our partner, dalaygon na Dios. Niining kagabion Ginoo, dalaygon ikaw. Gipasalamatan ikaw na mo pag-ayo. Tungod kay ikaw mahigugmaon. Imo kaming gipatapos niining kagabion sa pinasahi nga sugilanon sa dakong panaw sa mga Israelhanon aron among mapanaminan usab kini alang sa among panaw padulong sa langit nung Kanaan sa among panahon. Salamat nga ikaw makigkauban kanamo karon o hatagan nimo kami kaalam pinagi sa imong balang espiritu magdasig kanamo samtang kining katapusang suhito niining tuiga among pagasubayon o manghinaot kami imo ngalan among mapasidunggan, ikaw among mahimaya ug magkabaton kami dakong kausaban. Salamat Ginoo. Kini nga kinabuhi gipaulam nimo kanamo mahipahimusla namo sa pagpasidungog kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Atong subayon ang katapusang sugilanon sa ilang pagsulod na sa yuta nga saad. Kagahapon na bag-ong Pangulo si Josue nagdumalas bag-ong henerasyon og dali ra kayo ang pagsulod sa Kanaan bisan mitabog pa sila suba sa Jordan. Pagkanindot, giingnan kita sa leksyon kagahapon, study carefully the experience of Israel in their travels to Canaan. We need to keep the heart and mind in training by refreshing the memory with the lessons that the Lord taught in His ancient people. Mao ka nagisulti si Espiritu sa tagna. Letter 292, 1908. Unsay gisinggit ni Joshua sa iyang pagdumala niining mga matinumanon ng mga katawhan. Dili bagulbulan, dili supakiro, apan masinulundon, buutan, maayo. Giingnan niya sila sa Josue 3, versikulo 5. And Joshua said to the people, sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you. Pagkadali arayo kayo pasabto ng mga taong buutan nga nagausab na tungod kay nakakatunas pagtulunan sa una nilang mga masinupakong ginikanan nga gibilin sa kamingawan og didto gipanghaya nining tungura bag-ong henerasyon makatawhan nga nagbalaan sa ilang tagsa-tagsa kakagalingon. Giingnan ta sa Espiritu sa tagna if we would expect the blessing and leadership of God in our preparations for entering the heavenly Canaan, it is essential that we sanctify ourselves by consecrating our lives to God, that He may purify and make us holy. Praise the Lord. O yun sa gisumpay niya, if this was necessary for entrance into the earthly Canaan, how much more necessary it is for admission to the heavenly Canaan. Praise the Lord. Mga kaigsuunan, nadunggan unta ninyo kini nga minsay karon. Og kunang uban napas ilang mga patigayon, manginaot kun hatagan nilag panahon, higayon, kining talagsaong sugilanon, tungod kay kabahin ta niining katapusang panaw, o sa kadakong panaw nga kita ang naabtan sa katapusan, ubos sa dakong plano sa pagluwas sa Dios sa tao niining kalibutan na gikan sa kaaway. Mga kaigsunan, magpasalamat as Ginoo nga ni kining Iglesia Adventista nga gitahasan sa Ginoo sa pagpasidaan sa kalibutan, sa pagsulti sa kalibutan, og samtang nagasulti kini nagaanam usab kinig kausab. Ang mga gitahasan niini nag-anam usab nagbag-o sa ilang kinabuhi. Samtang nagaanam sila sa pagbuhat silang tahas, nagaanam sila kasiga
nag-anam sila kakusog, nag-anam katinaw ang ilang mga mensahe. Busa magkaigsuunan, aron mahingpit kini mensahe sa atong kinabuhi kagitahasan sa katapusang pagpasidaan. Lantaw na to, ang katapusang suwito, the 7th day. Ato miyaging adlaw, kung ipakita ninyo sa 7 days. Pwede ra pud to. Ato lang gisensilyo, kining the 7th day. Unsa man kini nga sugilanon, ang sa ikapitong adlaw. Unsa kini nga klase nga sugilanon. Tanaw na to, kini, sumala sa pananaw sa atong Dios. O dalaygon tagayo, kay gitagaan taniyag kahigayunan, nga magtuon, kauban, ang paggiya sa Espiritu sa tagna. Ang bersikulo nga atong pagdugukan ini kagabiyon, makita sa Uswi, Kapitulo 6, versikulo 4. And 7 priests shall bear 7 trumpets of ram's horns before the ark. But the 7th day you shall march around the city 7 times, and the priest blew the trumpets. Mao gini ang teksto. Well, ato tan-awon sa unahan ini, paunsaon kini pagpakita nga sugilanon. Human sila gipakitaan sa Ginoo sa detalyadong pagabuhaton, sa human sila nagbalaan silang kaugalingon og misunod sa instruction sa Ginoo nga ilang pagabuhaton. Gipakita sa ilang mga mata nga nabuwag ang suba sa Ordan og nangagi silang tanan sa usa ka mala nga yuta. Unsa na itabo sunod niini? Unsa may sunod nga giatubang nila? Human sila nakatabok niining suba makaigsunan ni ana gababag ang gitawag siyudad sa Jericho. Unsay na itabo sa siyudad sa Jericho? Nining panahon na wala natingala ka, matingala siguro ka. Nganong may mga taga-Jericho nga mitagbo dayon ang nakigubat nila. Nag-ingon ang kasulatan, now Jericho was securely shut up because of the children of Israel. None went out and none came in. Wow! Josue 6, versikulo 4. Niining tungura, ang taga-Jericho mitago sa ilang kuta. Tungod kay ilang gisaligan. Nga bisan tuod sila kusgan, ang ilang pader ligon. Bisan pag unsay buhaton, way makahimo sa pagsulong nila. So dipinsa ang ilang pamaagi nga gipakita batok sa mga Israelita. Unsay sunod na ito po. And the Lord said to Joshua, see, I have given Jericho into your hand, its king and the mighty men of Valor. Mga igsoon, mga kapaglaom, mga kasiyopi, unsay atong nadunggan, ang Dios na usab nag-ingon kang Josue, tan-awa, gihatag ko kaninyo ang Jericho, ang ilang hari, og ang mga kusgan nga mga tao sa panggubatan. Human na ang gubat. Human na, nga naman, kaya ang Diyos nagsulti na, you shall march around the city, all you men of war. You shall go all around the city once. This you shall do 6 days. And 7 priests shall bear 7 trumpets of ram's horns before the ark. But the 7th day you shall march around the city 7 times, and the priests shall blow the trumpets. It shall come to pass, when they make a long blast with the ram's horn, and when you hear the sound of the trumpet, that all the people shall shout with a great shout,
then the wall of the city will fall down flat. Hello! Unsay atong nadunggan? Pagkahuman, pagtabok nila sa Jordan. O dili lisod ang pagtabok. Kay ilang gisunod ang tanang pahimangno sa Dios kanila. Gibuhat nila ang gustong pagabuhaton sa Dios kanila. Tabok sa Jordan. Gisulti na usab sa Dios kanila. Unsay ilang buhaton sa Jericho. Mga igsuon ko. Pagtulon ang dako nga kinahanglan natong timan-an. Nga kung musunod lang yun ta sa mando sa atong Ginoo, dugay na unta tang nakaadto sa langit. Dugay na unta tang gibalikan sa atong Ginoo. Tanawa ang nahitabo. Humana para sa Dios ang Jericho napildi na. Gisulti niya ngadto kang huswi unsay mahitabo. Detalyado. Sundon na lang nila. Ang pagsunod na lang nila mo'y kulang. Humana. And the wall of the city will fall down flat. Well, nining tungura, organisado na ang mga Israelita. Dito sa Sinai pa lang, giplastar na sila sa Diyos. Niining tungura, gamartsa na sila. Nahibalo na tag-unsay, hanay nila. Tungod kay maayo na silang pagkapurma sa Ginoo ingon nga usa ka bag-ong nasod. Giulagway na tumiaging mga adlaw sa itong pagtuon. The government of Israel was characterized by the most thorough organization, wonderful alike for its completeness and its simplicity. Og niana kanon, gidemonstrar na sa masinulundon niyang bag-ong henerasyon sa mga Israelhanon, ang Ginoo, ang mando sa Ginoo. Busa nagtuman sila sa gisulti niya. Gamartsa na sila. Wow! Unsa nga klase ni nga prediksyon? Ha? Lahat yung kayo. Gikan pa sinugdanan ako na nang isa-isa ninyo. Nga ang Diyos maoy nagplano. O niya iyang gipahibalo ngadtos iyang mga pinili ang iyang gusto mahitabo. O gunya pag-abot sa insaktong panahon, iya kining gituman. O pag-abot sa insaktong panahon sa iyang pagtuman ni ini, iya pag yung gidetali unsay angay pagabuhaton. Kung kita dili na maghimog ato, magtuon na lang ta sa pagpaminaw sa Ginoo mo sunod sa iyang instruksyon. Dugay raning nahuman ang isyu sa atong kalibutan. Apa niya pa kita? Nagkat-on, napadayon sa pagkat-on ni ini. Kini nga prediksyon talagsaon. Ako gitunan ang kahulugan ni ini. Akong gibasa ang Bible commentary. Mao kini ang description. The outcome of the prediction is so sure that it is stated as already having happened. Ang prediksyon, ang iyang pagtagna, siguro gayud kayo nga sa pagsulti pa lang niini, murag nahitabo na. An expression such as this is called prophetic perfect and is used to emphasize the certainty of fulfillment. Oh, wow. Ninduta kay pagkahulagway. Prophetic perfect. Mao kanay pag-emphasize sa gitawag kasiguruhan sa katumanan ni ana nga gitagna. Ang Dios mo'y ang Dios ay makahatag ni ana. Prophetic perfect. Ato tanawon ang hulagway sa ilang kahugpungan sa mga Israelhanon. Na ang armen, misunod ang priest with ram's horn trumpets. Sunod ang arka sa tugon, o ang mga unarmed men diya sa likod. Mao na ilang purma, o mo kani ang ilang sunod na pag-marcha. Wow! Diyan sa'yo makita mo, God commanded that these solemn ceremonies be extended over 7 days before He brought down the city walls.
Uy, napay pangutana. Gusto sa Ginoong buhaton is mga Israelitas sulod sa 7 ka adlaw. O sa tuyo ni anak. Nagingon din he wished to give the Israelites time to develop faith. Praise the Lord. Buta na sila. Naghinlo na sila. Nagbalaan na sila. Pero gusto po sa Ginoong siguruhon nga nahulma na kanila ang ilang pagtuo kaniya. Ako bang sulayan og bati ang gibati sa Ginoo. Nalipay yung kayong Ginoo ning tungura. Nga naman, nakita niya nga kining bag-ong henerasyon musunod niya. Mutuma niya. Pinaagi sa iyang alagad nga siyusuy nga iyang gisultihan. Dalaygon ng Diyos. So na video, 7 ka adlaw nga pagkalangay. Unsa ning klase nga pagkalangan? Delay impresses upon us our dependence on God and teaches us to trust in Him. Oh, kining pagkalangan, nagpabati kanato nga kinahanglan kita musalig sa Dios og makakatunta sa pagsalig kaniya. But such a result comes only if the period of waiting is devoted to quiet meditation and the exercise of full submission to the divine plan. O naay kondisyon, niining pagkalangan nga imong gipangandaman, imong gastuhon kaning tanan, alang sa pagpamalandong sa kaayo sa Ginoo, sa plano sa Ginoo, og imong matudluan imong kaugalingon nga wa nay mabilin sa imong kaugalingon ang tanan imo nang gisalig ngadto sa labawng makagagahom. Dalaygon ng Dios. Og mao kini ang gibuhat sa bag-ong henerasyon nga mga Israelhanon nga ilanang napamatud-an pinaagis pagtabok sa suba sa Jordan. Di kasabot ang mga kaaway nila niini. Alang kanila nangabuang naning mga Israelitas. Naunsa ba kini sila? Pero naglayog po ang ilang mga likod silang una-una. Unsa kay buhaton ani nila. Nga wala ba gyud damhan nila nga moagi sila silang tanan sa mala nga suba sa Jordan. Nakita nas ilang mga mata. Og nining tungura magkaigsunan, wa sila iniya, unsay, sunod, nga mahitabo. Now Joshua had commanded the people saying, you shall not shout or make any noise with your voice, nor shall a word shall proceed out of your mouth, until the day I say to you, shout, then you shall shout. Pagkaninduta kayo. Grabe no? Pila ka milyon ang mga Israelitas. Apan sa usalang ka, mando, ila kining gisunod. Imagine, kung doon ay nagsaag itong buluyagon, o yung muhatlag, siyagit, kay nahubog, na, guba ang plano, di gyud maghimpos. Apan makita ninyo, makita na to, nga niining tungura, silang tanan nga nakasulod si Kanaan, puro na mga nangabalaan, matinumanon na katawan. So he had the ark of the Lord circle the city, going around it once. Then they came into the camp and lodged in the camp. Unang adlaw, ilang gisunod, wa gyud nagbana. Abi ninyo kung naapat atong panahon na unsa buhi atong bation no. Siyempre, ang gikahadlukan sa ilang unang mangginikanan nga mo hinungdang wa sila nakasulod. Yan ang dapita, karon sila na ang nagmarcha. Busa, kinidiaing pagka dangatag 7 ka adlaw. Aron ang tanang Israelitas maghuna-huna pa pag-ayo. Nagikinahanglan ganila silang muduyog niining kaliyukan nga gisugdan sa unang adlaw. Ikadong adlaw, og samtang nagdagan ang mga adlaw, dito sa ika-7 mo gini matapos, uy, nag-anam silang kaligon. Nag-anam kadako ang ilang pagtuo. Nag-anam og tubo ang ilang pagsalig sa Ginoo.
Praise the Lord. And Joshua rose early in the morning. And the priests took up the ark of the Lord. And the second day, they marched around the city once and returned to the camp. So they did 6 days. Praise the Lord. Gisunod yun nila. Hinumduman na ito ha. Ang gihulagway din ang gibuhat na nila. Ang kaganina, ang gitawag prophetic perfect. Ang prediction sa Ginoo nga sundon lang ni Josue nga mao'y mahitabo. Muranag na hitabo sa pagsulti pa lang sa Dios. Why ka ba? Kinsa may makulbaan ni anak. Dios imong kauban. Christ, our partner. Wagay ka ba si Josue? O wa po nagproblema si Josue. Nga naman, igo naman siya. Musunod sa Dios. Sa mando sa Dios. O nga nung dili na problema ni Josue, kay naanad na siya. O ang tibok niyang kinabuhi, gikan pa kaniadto, gitudluan niyang kaugalingon sa pagsunod ragyod sa Ginoo. Dili sa tao. Mga igsoon, pag-abot sa ikapitong adlaw. Yan na. But it came to pass on the 7th day. Wow, mao na itong teksto. Mao na itong teksto gibasa kanina, that they rose early about the dawning of the day and marched around the city 7 times in the same manner. Pagkay kapitong adlaw, naghinam-hinam ng tanan. Praise the Lord. Unsay ba ito mo nini? Maura pa nagisultis Ginoo na tinuod na magyuga ni. Pero tungod kay gusto sa Ginoong mukooperar sila gibuhat nila kini. Gisunod nila ang unsay gitugon sa Dios. Pinahagi si ilang pangulo si Josue. Milibot sila sa Jericho. Kapito kabisis ni ining ikapitong adlaw. And take note, pabuto na to, hapit na yun. Unsay sunod nga may tamo. Excited na ang tanan. Inumduman na to, gyoy nagtabi. Ang tanang tabian, ani panahon na tag-o mang baba. Tag-o mang baba. Ilang natudluan nilang kaugalingon. Nga pwede rin yun di magtabi. Makakontrol rin yun sila. Sila kaugalingon. May sunod lang sila. Basta masunod lang nila. Ang gitugon ni Diyos, ni Josue. Ang gitugon sa Diyos, pinagi kang Josue. So, unsay na ito mo? And the 7th time it happened. When the priests blew the trumpets, that Joshua said to the people, shout, for the Lord has given you the city. Pag-abot sa ikapitong adlaw, ikapitong katituyok, may imando na si Josue. Patingogon ang trumpeta. O ngunya gibanduan niya mga tao, sagit ka mo, kay gihatag na sa Ginoo, kanato kining syudara. So the people shouted, pagkadindutan yung gayo, gasunod na gano'ng mga tao. When the priest blew the trumpets, and it happened when the people heard the sound of the trumpet, and the people shouted with a great shout, that the wall fell down flat. And the people shall go up, every man straight before him, and they took the city. Josue 6, versikulo 20. Praise the Lord! Praise the Lord! Nailog nila ang pinakalig-ong syudad sa Kanaan, ang Jericho. Sa paagi lang siya, mumarch siya, unya mo siyagit. Asa ba nang paagiha sa mga banggiitang manggugubat sa ilang panahon? March siya, siyagit. Wala, di na may tabo, ugwa na buhata. Kanilang, sugo sa Diyos. Aba ni ay Ginoo, nga nagmando sa magkatauhan, nga musunod lamang kaniya. Gisultihan niya, misunod sila, ugway mga argumentos, banggiitang mga mangguguhat yung panahon ng makaguba ni ining planuha. Kay para nila, imposible! Para nila, dili ni siya epektibo.
apan tungod kay ang tao nakigkauban sa Dios, kining butang nahitabo, and the walls of Jericho fell down flat. Pagkanindota, prophetic, perfect, the certainty of fulfillment. Wow, karon mangutan ta. Kadto ba yung isagit sa mga tao ang nakapauyog sa Jericho? Kadto ba yung pagmarcha sa mga tao mo'y nakapapukan sa Jericho? Kadto ba yung tingog sa trumpeta mo'y nakapupukan sa entero syudad nga Jericho? Magkaigsunan, atong basahon ng Espiritu sa tagna, kung sa gisulti nini, hinumduman na to, gisunod lang sa tao ang mando sa Dios sa pinakadetalye nga pagkasugo niini. O ang Espiritu sa tagna nag-ingon, the majesty of heaven with his army of angels leveled the walls of Jericho before his people. Pagkanindot kayo, ang Diyos sa langit mismo, kauban sa iyang mga sundalong mga manulunda, mao'y nagpatag sa paril sa Jericho at tubangan sa iyang mga matinumanon nga katauhan. Pagkanindot, samtang kita mo sunod sa Diyos, magmatinumanon sa Diyos, ang Diyos magmatinumanon usab sa iyang tuyo, sa iyang plano, alang kanato. Sa diyang misinggit sila, ang langit nakakita sa ilang hingpit kapag tuo sa pagsunod kaniya, busa the majesty of heaven, with his army of angels, leveled the walls of Jericho before his people. Di na ni magwanta ko nila ito binisayon, ang labing halangdon sa langit, uban ang iyang mga manulundang kasundaluhan, nagpatag sa paril sa Jericho, atubangan sa iyang katauhan. Mga igsoon, by faith, the walls of Jericho fell down. Mahon na pagsulat ni Apostol Pablo sa Hebreo 11, versikulo 30. The people needed to understand fully that the battle was not theirs, but the Lord's. He could do great things if they cooperated with Him. Praise the Lord. Niya na ang pagtuo. Ingon niini ang epekto sa pagtuo sa tao ngadto sa iyang Dios. Kinahanglan ta hingpit nga makasabot nga kining gubata dili ato, apan kinahanglan lang kitang mo kooperar aron ang Dios makapakitag dagkong mga butang sa atong pagsunod kaniya. It was to be impressed upon Israel that in the conquest of Canaan, they were not to fight for themselves, but simply as instruments to execute the will of God, not to seek for riches or exaltation, but the glory of Jehovah, their King. Talaygon ng Diyos. Mga igsuon ko, kung nakita ninyo kining detalyadong pagkasaysay sa pagkahugno sa Jericho, ang gipak gustong makita sa Ginoo mao nga ituboy lang niya nato ang iyang ngalan. Ingon nga mao'y hari, dili ang imong kaugalingon. Mga instrumento lamang kita niining katuyuan sa Ginoo. Og dili ta Ginoo. Timan-an ta niya, gigamit ta sa Ginoo og kay nagpagamit usab ta. Ingon nga mga instrumento, dili buot pasabot nga ato nang himayaon atong kaugalingon ang ato rang Ginoo, kay dili kita ang Ginoo. Og kung musugod ka naghimaya sa imong kaugalingon, imo nang gibalhin ang pagkaginoo diya nimo. Dili nato matuman ang katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Gikinahanglan ang living faith. Buhi nga pagtuo. Pagtulon aning kinahanglan masayran sa tanan. Tungod na Espiritu Stag na nagkanayon,
man builds his theories, loses the simplicity of true faith. Tungod niya ng atong mga pamaagi na wad-anay noon. Ang kayano lang ni ining tinuod, na wad-agbili ang kayano ni ining tinuod nga pagtuo. Tungod sa atong mga kaugalingong plano. Kining iglesia, Adventista, nga atong girepresentahan, anaa ni ining pagtuoha. Magapakita nga magabansay kina ni ini nga matang sa pagtuong gusto sa Ginoo nga atong kinabuhian. Ang pagtuo mo'y buhing gahom nga magalagbas sa matag balabag, makasakay sa tanang pagsulay, og mutanom sa bandira ni ini, bisan diha pa sa kinatung ang kampo sa kaaway. Buhing pagtuo. What we need is a living faith. God will do the work if we will furnish Him the instruments. Kini nga sinulat, timan to ni, Testimonies Volume 1, page 107. Di ko malimot ani ni Elder So, ang presidente kanhi sa Southern Asia Pacific Division, iyang gibutangan ng living faith din na og daghan giblank niya unsa may ibutang din ha. Daghan kay ngabutang. What we need is a budget. God will do the work if we will furnish Him the instrument. No, it is not the budget. Dili kang kwarta. Kung dili unsa, living faith, the rest will follow. Living faith, it was the living faith that makes everything impossible becomes possible. Dalaygon ang Diyos makaisunan. Giingnan kita, when we keep before our minds the urgency and importance of our work, the salvation of God will be revealed in a remarkable manner. Praise the Lord. Kung gibati na to ang pagkadinalian nining o pagka-importante sa bulaton sa Ginoo sa atong katubangan, ipakita sa katingalahang paagi ang kaluwasan sa Diyos ka na. Ang kaluwasan na to, gikan sa Diyos. Pagkanindot kay kini pagasulti. Living perfect faith was the key to the conquest of Jericho. And it was the result of a character development in the lives of the Israelites. Makaigsunan, inyong nadunggan, atong nadunggan, ang tanan nga matang sa pagtulunan sa dakong panaw sa mga Israelitas, gikan sa ito, hangtod sa pagsulod sa Kanaan. Ang pinakadakong butang, dili na ito malimtan, ang 38 katuig nga pagkalangan, ang 40 katuig nga pagkalangan, kana tungod sa ilang mga hiwi nga batasan. Niya na kita sa katapusang panahon. Di na nga atong gitubang mao ang katumanan sa saad sa Ginoong mubalik na gayud siya. O kinahanglan ang katawhang musugatay niya nga nagpaabot tungod kay apil ni ining dakong panawng langit nun, padulong sa gitawag langit nung Kanaan. Nagkinahanglan usab ni ining matang sa batasan, naggisulob sa bag-ong henerasyon sa mga Israelhanon. Character building is the most important work ever entrusted to human beings. And never before was its diligent study so important as now. Praise the Lord. Og imo makita karon, nganong ang mga nagbagring karon nga mga mensahe, naghisgot batasan, og mas tin-aw na sa atong huna-huna, og dali na atong madunggan og masabtan. Batasan! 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 Magtukod kitag langit nung batasan sa atong kinabuhi karon. Kay mao kini ang labawng gikinahanglan aron kita maandam nga mahimong mudtapos sa buhat og makauban sa pag-abot sa atong Ginoo. Many are deceiving themselves.
by thinking that the character will be transformed at the coming of Christ. But there will be no conversion of heart as at His appearing. Timan anta kini magkaisunan. Milabay ng sugyanon sa mga Israelitas. Nabuntog na, nasulod na nila, nalupig na nila ang Jericho. Apan niya pa kita na malandong karon. O kung dunay mga taong nagsulti ka na to, nga sa pagbalik, Ginoo, usbon na yun niya ang atong batasan, giingnan ta, daghan nga nalimbungan nini. Og timan anta kining anong mainungdanon kining pagtukod og langit tong bastasan sa tong kinabuhi. Sama kang Ginoo tungod kay sa mas gibuhat nila, dili nato na mahimo overnight. Kinahanglan una tang makaamgo nga doon na dili maayong kinaiya nga ni anato nga angay natong paphaon. Kay kung di ni mapapha, di gyud ta madala ni anang saad langit nung Kanaan. The traits of character you cherish in life will not be changed by death or by the resurrection. You will come up from the grave with the same disposition you manifested in your home and in society. Our defects of character must here be repented of. And through the grace of Christ, we must overcome them. While provision shall last, this is the place for fitting up for the family above. Growing Happy Home, page 149. O ato ning klarohon sa inyong atubangan. Kaya daghan ka naghuna-huna nga sa magbalik sa Ginoo, usbon atong batasan in the twinkling of an eye. No! Kanang in the twinkling of an eye, ang ipuli sa Ginoo nato dili na mamatay nga lawas. Way labot anang batasan, kaya ang gisuloban lang ni ana kadtong nga usab na. Tanawa ang isulti Mrs. White, Adventist Home, page 16. Jesus does not change the character at His coming. The work of transformation must be done now. Our daily lives are determining our destiny. Mauni ang kamatuoran. O mauni ang pinakamainong danon sa tanan. Ang atong batasan, kumusta ng atong batasan, ang ayan na baning madala sa langit nung Kanaan? Mao na minsayeng atong ipalanog sa tibuok kalibutan tungod kay kung bati patag batasan naa ang balaang espiritu nag-anda mo tabang kanato. Apan sultihan ko kamo sawa panato ni Nasairi ang yawa na hibalo na daan busa ang gipagawas na niyang pagtulunang wala na'y balaang espiritu. Kinsa na may mo tabang na to aron magasulob tag kinaiya sama ni Kristo. Balaang espiritu ra. Kay nasayon siya nga kining tagnamatuman sa atong panahon, iya na tang giunhan sa pag-ingon wala na'y balaang espiritu. So si bisan kinsa nga nagdawat niya ng pagtulunang wala na'y balaang espiritu, nalimbungan. Hinumduman nato nga if the power, it is the power of the Holy Spirit that is needed. The Lord God is ready to give, but many do not realize their necessity of receiving. Their light is dim. Arouse them from their self-satisfied, self-righteous condition. Unsa gikinahanglan? Gahom sa balaang espiritu. O nagigiwala naman sa uban. Paunsao naman na, kung wanay mo tabang langit nun nga balaang espiritu. Kisa na mo hatag gahom aron sa pagtabang sa pagbago. Di ba ang sadang nabago na kita? Ang espiritu sa Ginoo kauban nagpuyo na kanato. Maunay og ang bunga sa balaang espiritu nga atong gitugutan nga mo puyo sa atong kinabuhi. Gugma. Doon ay kausaban sa kinabuhi sa mga katauhan niya. Busaging nanta, we need the softening, subduing, refining influence of the Holy Spirit to mold our characters and to bring every thought into captivity to Christ. It is the Holy Spirit that will enable us to overcome. We need to be sanctified by the Holy Spirit every hour of the day. Ingon ini ang papel sa balaang espiritu.
Tungod kay ang Dios amanto sa langit, si Kristo ning tunguro tuas labing balang dapit sa sanktuaryo sa langit nagpataliwala. Ang in charge sa yuta, maong balaang espiritu, nagakabot, nagapahinumdum, nagadasig, nagalig-on sa iyang mga katauhan, aron mahimong maandam. O kung natong hulagwayon ang buhat sa walang espiritu sa katapusang mga adlaw, ingon ini, mura daw trumpita, mura tag mga taong trumpita, ng iyang buhat mo ni siya, sin removal, o niya, doon ay character development, o niya ang pagbati ni nga usab nga katauhan, mubati nagkugmas pagdaog og hamiling kalag, o ang ulahing ulan ibubo, o mo resulta ka nag loud cry. Usa ka na kung tingog sa kalibutan, tingog sa pagpasidaan, gikan sa nangausab ng mga katauhan, tungod kay nagamhan sa balaang espiritu. Ingon ini ang kahimtang sa katauhan sa Dios sa katapusan, nga gitahasan, nga mupasidaan, nga hapit na siya mabalik. O gikinahanglan ang buhing pagtuo, aron mabuntog nato ang katapusang padir sa Jericho, nias atong atubangan. God is testing and proving His people, and many will not endure the test of character, the measurement of God. Character, test of character, the measurement of God. Magkaigsunan, nagaingon ako nga mabalik na itong Ginoo sa panahon nga daghan kayo og bautismo. Nagian ko na sa didto pa ko sa Zamboanga Peninsula. Sa katapusan tuig before pa ang pandemic, ni bautismo tas katapusan sa care group sa NDRIL pata na tungtungura, katapusang bautismo sa wapang pandemic, 700 kami India. Sa Zamboanga Peninsula, anang Sabaduha, Huwebes ug Sabado. Apan, dili pa din ni mao. Dili pa mao. Nganuman, dili ang ganaghanon sa bautismo, mao'y sugdanan, kung dili ang tag-sa kabatasan. God could have reached His object in saving sinners without our aid. But in order for us to develop a character like Christ, we must share in His work. Kanang pagduyog natos iyang buluhaton, resulta lamang kanasas nangausab na nakahimtang sa atong kinaiya. Kitang ni duyog tungod kay nangausab na. Dili tamo duyog aron ta mausab. Nanduyog tang gamhanan tungod kay nangausab na. In order to enter into His joy, the joy of seeing souls redeemed by His sacrifice, we must participate in His labors for the redemption. Mauning doon na tayo tindi of prayer. Doon na tayo mga revival and reformation. Kaya nga naman, kung mga usab ta, ang gahom sa balang espiritu, ihatag ka na to, o ang atong pagsulti, doon ay gahom. Tungod kay kita, giusab na. O tungod kay kita, nangausab na. He who overcomes shall be clothed in white garments, and I will not blot out his name from the book of life. Mao kanay saad sa Ginoo. Busa makaigsunan o mga pinalangga kong mag-isunan. Milabay na ang gitawag normal nga panahon. Hangtod miagi na ang new normal nga panahon. Apan karon nagpabilin gihapon ang minsayeng dakong hagit nga ipaabot sa tibuok kalibutan. Ang atong mission statement na ganayon, make disciples of Jesus Christ, who live as His loving witnesses, and proclaim to all people the everlasting gospel of the three angels' messages. Revelation 14:6-12, in preparation for His soon return. Unsay metodo niini? Guided by the Bible and the Holy Spirit. Seventh-day Adventists pursue this mission through Christ-like living, communicating, discipling, teaching, healing, and serving. O ang atong vision, ang vision sa itong iglesia, in harmony with Bible revelation. Seventh-day Adventists see as the climax of God's plan, the restoration of all His creation to full harmony with His perfect will and righteousness. Dalay ko na Diyos, busa karon, nabuhat na nako ang angay nakong ipaabot kaninyo nining unang mga adlaw sa tuig 2024 nga akong gituuhan tuig sa kasinatian. Praise the Lord. Tuig sa kasinatian. Nining tuiga sination nato ang gusto sa Ginoong mahitabo nato
O atong agdahon ang balang Espiritu mupuyo nato aron mapakita nato sa kalibutan ang gahom gikan sa langit. Pinaagi ka natong magpasidaan nga ang atong Ginoo hapit na mabalik. Lesson learned. There is always reward in trusting every instruction from God. Praise the Lord, mga kaigsunan. O na atong timan-an kining sinultihan. When God speaks, He means what He says. When He cautions, it becomes those noticed to take heed. Timan-an tagini. Kung musulti si Jesus, may kahulugan ang iyang mga pulong. Sadyang siya nagpasidaan, magkamatikod unta ta, ug musunod niini. Wa nagtiyaw-tiyaw nga itong Ginoo. The children of Israel are an example to us upon whom the ends of the world are come. Mao na isulti sa Espiritu sa tagna. O karon, pakisunan, ato nang lalantaw ang dakong sugilanon sa panaw sa mga Israelhanon, sumala sa pananaw sa Dios. Gamay na lang nabilin ang tagna atong gisubay ang sugilanon niining mga sa Exodus. Apan sa atong panahon, atong gitan-aw kini nga panghitabo. Dunay katumanan sa ato na yung panahon karon. Ang Dios nagpadalag propeta, ang Dios dunay tagna, og sa dili pa mo tuman ang tagna, magpadala siyang propeta. Ang iyang saad nga mobalik na siya, muabot, og wa nay nakulang niini. Labi na sa atong iglesia, doon na tayo espiritu sa tagna. Nga kung atong tunan, atong basahon, makadasig ka na to, makapalig-o na to, makapabag-o kanunay, og mahimutang madasigo magdala sa pulong sa balaang kasulatan, nagikan sa Ginoong dili na kapugnan. Magkaigsunan sa di patawag tapos. Gusto na ko ibilin kaninyo, kining usa ka dakong paril nga ngay natong buntugon sa di pa nato mabuhat ang dagko nga mga butang sa katapusang mga adlaw. Kaganin ang buntag sa among an-hour at doon, sa atong an-hour at doon, ang atong recorded video nga speaker na-assign sa iya kining suhituha sa Espiritu Stagna, si Dr. Marta Timtim diha sa Santo Tomas, Northern Davao Mission. O ang gibilin nga tahas niya, mao ang paghatag refleksyon sa nasulat. Magkaigsunan, giingnan ta niining pagkasulata. None can enter heaven whose characters are defiled by the foul blood of selfishness. Therefore, God tests us here by committing to us temporal positions, that our use of this may show whether we can be trusted with eternal riches. O sige pasabot, walay makasulod sa langit. Kung nagpabilin sa itong batasan, kanang baho sa dagta sa pagkadalo. O giingnan ta, selfishness is the strongest and most general of human impulses. The struggle of the soul between sympathy and covetousness is an unequal contest. Grabe, way makatupong aning pagbangi sa pagkadalo. Sa sulod na to. So sa gingon, for while selfishness is the strongest passion, love and benevolence are too often the weakest, and as a rule, the evil gains the victory. Mga kaigsuunan ko, ang gipasabot ni Mao, ang pinakadako o kusgan nga mga pagbati sa atong kinabuhi, nga buntogonon, mao ni ang katapusang paril sa Jericho, ang pagkadalo. O kung mao na'y maghawd ngan hinato, ang gugma sa Dios
o ang pagkamahingyatagon, mahimong jutay na lang. Ato ng buntogon, uban sa grasya sa atong Ginoo, o pagtabang sa balaang Espiritu. Ipadako na to yung gugma, ipadako na to ang atong pagkamangyatagon, ilabi na sa atong pagsuporta siyang kausa, pinagi si kapulo og salad, aron mahilis og matangtang kining parila makaigsuunan. Og dili ang kaaway sa Dios mo'y magbadaogon, kundili ang Dios na mismo ang nagmadaogon nganhi nato. Dalaygon ang Dios nga sa atong dapit, kini nga kampanya kusog nga gipabalita nato. Busagi kinahanglan natong tanan aron madali kining pagbuntog niining parila himuon nato si Kristo nga atong kauban. Christ our partner. Og sa tibok simana gitudluan kita niini dalaygon ng Dios. Og tungod diyan na magaisunan. Sa diyang ato kining gilibot sa tibok Mindanao, didto sa Northern Davao Mission, ingon ang usa ka igsuon nato sa pagtuo. God's COP, do not delay. Pag-abot po sa Western Mindanao, usa sa atong igsuon nag-ingon, COP for all, sana all. Talaygon ng Dios magaigsuonan. Christ our partner. O kung sa tingob, sa tinibtibok, ato na siyang makauban, niini katapusan kalihukan, pinaagis balang Espiritu, ang tagna natong gipurma-purma sa dugayng panahon, ato na yung makita, nga kinidiay nga mga sugilanuna, mao ang pagpadayag sa gitawag, langit nung gugma sa Dios. O kung ang gugma sa Diyos mahingpit na ganin nato, nang dili na madugay, mubalik siya tungod ka nag-ingon siya sa Espiritu Stagna, when the character of God shall be perfectly reproduced in His people, then He shall come to claim them as His own. Praise the Lord! O kining saad nga atong gibalik-balik sa matag gabi, pinadag 22:20, surely I am coming quickly, mahitabo nga yun sa dili madugay o kung itugot sa Diyos sa atong panahon, dalaygon na Diyos. Himuon ta kining personal og mao kini ang akong katapusang isulti kaninyo. Sa among Pinoy-anan upat ang among anak. Ang kamugulangan gingan lanaw Sean Millen LS. Nga ang matag ngalan ani nila may kahulugan sa may relasyon nga maghatag ka na pahinumdum nga ang Ginoo hapit na gyud mo balik. Ang ikaduhang anak, kaduhang anak gingan na Sean G. Camarel. Nga ang G ka nagkahulugan, Jesus is coming again. Ang ikatulo na mong anak gingan na mo, Rivdan Mix. Rivdan, Revelation Daniel. Mix, Michael sa prophecy si Jesus. Michael is coming soon. O nining katapusan na mong anak, o sa kadlaw niya namin ng doktor, ang iyong anak dunay signs and symptoms nga siya o sa Down syndrome. O nabuslot mo diyan kasing-kasing. Magkaigsunan, miyaksog kabalaka nga ako nga sakop sa pamilya. Aba namong gibakwi ka ng mga bahina. Puslan man nga atong anak, gihatag sige na anak man, atong himuon sa pinakamaayong, atong gaman sa pinaka-nindot nga ngalan sa tibok kalibutan. Busa mong ginganlan ang iyang ngalan, King Michael Syke. Hari na siya, si Michael pa siya. O kanang Syke pagkaisunan, nagkahulugan kay ingabot na gyud oras, ang iyang ngalan, surely I am coming quickly, King Michael Syke. Nagpamatuod lamang nga hantod karon wa na usab ang among pagbati nga nagtuo gayud kami nga ang Ginoo hapit na mabalik og among gikinabuyan gibutang sa ngalan sa mga kabataan aron makatabang usab kami sa pagsulti sa kalibutan kauban kaninyo nga ang atong Ginoo hapit na mabalik sa matag buntag himuon tani nga pagpanday sa mga batasang langit nun aron kita sigurong makahimos katapusan natong buluhaton ug maandam sa duol na niyang pagbalik kay ato namang mga mausab ang tagsa-tagsa to kabatasan pinaagis pagtabang sa balaang Espiritu. Dalaygon ng Dios. Kini nga meeting kada buntag Zoom ni siya. Dili na sa Facebook, wala na sa YouTube pero gina-share na ang recorded video ni ini. Dalaygon ng Dios. Salamat
sa inyong pagkikauban, bisan milapos na gamay minutos apan mag-abot ta sunod tuig apan gikan karon magbisita mis inyong mga dapit aron among ipaybalukan ninyo ang angay natong pagabuhaton aron antud mapakita nato ang hiniusang kusog sa pagduyog sa katabusang kalihukan sa di pa ta makaabot yan ang gitawag langit nung Kanaan. Magampo ta makaisunan. Ginoong Dios, gipasalamatan na mo ikaw sa kadaugan sa buhat. Labi na niining series sa Hope Channel, sulod sa usa ka semana kapin. Dalaygon ka Ginoo, ug salamat ang imong pulong nga among ginatun-an, makatabang sa pagpalig-on sa among kaugalingon ug amo na masulob ang langit ng batasan. Balang Espiritu, hatagi kami niini, tabangi kami ug among ta makita o makita uta sa kalibutan nga kami nga bag-o ug pinaagi sa among pagduyog sa imong katapusang kalihukan. Ginoo, ikasugat ka na namo sa sumala sa imong saad nga mubalik na gayud ikaw tungod kay ikaw nagsaad dinhi ug nagtuo kami imo gayud kining pagatumanon. Salamat sa kalampusan sa buhat sa unang mga adlaw sa tuig sa kasilatian 20-24. Iulit namo ang pagpasidungog kanimo, ang himaya ug ang dungog sa imong ngalan lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Daghang salamat, maayong gabi kanatong tanan.